Hugot ang monitoring sa Davao City Police Office sa ilang mga personahe base na adik na sa online sabong na makadaot sa ilang pagpanerbisyo. Sumala ni Police Major Maria Teresita Gaspan, ang spokesperson sa DCPO, ilang inspeksyonon ang mga cellphones, ingon man mga gadgets sa ilang mga personahe aron masayran kung doon na ba'y nagsugal niini sa online. So far, wala pa tayo report nga nakuha nga doon na kita miyembro sa Davao City Police Office nga na-involve niya ng online sabong. But kung naaman, they will face the consequence, no? Daan na nagpahimang noon ini si PNP Chief Police General Junardo Carlos sanglit ang nanay pulis nga nanulis ug nasayran nga naadik di ay kini sa online sabong. Legal siya kung may permit, no? Now, pag wala siyang permit at saka wala siyang franchise, kaya nga merong mga nadadakpan tungod kay wala ini permit. So that's the way I understand, di ba? Kaya ito man yung basihan ng mga station commander natin na with their campaign sa illegal gambling, especially isabong. So naay basihan na ini ilang apprehension legitimate tungod kay walay permit or other offense that is nga masulod siya nga illegal jud ang ilang operation. Ding baguhay lang, miuyon na si Presidente Rodrigo Duterte nga isuspindi una ang operasyon sa online sabong tungod sa mga sabungero nga namising ug ang uban nangamatay kay giingong nga lambigit sa game fixing ug pagpanikas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.